Ni usa ka rider nag-ala DJ gamit ang stove. Ug nahibaw ba mo mga kapuso nga bisan stove lang iyang gamit makapasayaw siya sa mga tao. Kung giun sa atong tan-awon sa report ni Orchids Lapingkaw. Kung nangita ka mong barato o mas lingaw nga disco, mahimo ka mong musayaw uban kaniya. Siya si John Ray Simaringa alias Boy Mamilinay kasamtangang nagpuyo karon sa lungsod sa Konsolasyon, real estate photo editor o grinder. Nagsugod lamang siya siyang paglingaw-lingaw sa TikTok gamit ang stove apan wa damha nga daghan ang nalingaw kaniya. Wala dyan nakuha ka ng murag silimit ng TikTok lang ba ka ng sayo-sayaw. Nakunaw na ako rin video good kay sayaw ka ng mag-DJ kay dagan sa gano'ng makarelate ba? Kita yung mga Pilipino hilig nagsayaw, disco-disco, labi na pista. Ug sa tanang butang, nganong kalan, sanglit mabuhat niya ni ini ang pag-spin o pagpislit sa mga buttons nga sama sa gibuhat sa mga DJ. Gani, kapina sa 200,000 ka mga followers o milyon ka mga viewers ang iyang naangkon gumikan sa makalingaw niya nga mga content. Nagpasalamat usab ang mga OFWs kaniya gumikan sa gihatag niyang kalipay alang kanila. Ang gihimong video content ni Boy Mamilinay nagpasabot lamang kini nga bisan sa gamayng butang nga sama sa iyang gibuhat naghatag kini kanatong kalipay panahon sa atong problema. Isa kung sa maabot na to nga problema sa itong kinabuhi no, ayaw na doon kalimot gasampit sa taas, mauragid na niya. Ang inyong mga problema, isayaw ragid niyo na, kay isayaw niyo na, malimtan niyo inyong problema, mauragid na. Kauban si Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, GMA Regional TV Live.